epekto o resulta sa pangitabo sa sugilanon nga atong nadugan. Importante kini para makahibalo ka kung unsang mahimong resulta sa mga butang nga atong pagkahimuon. Pagkahuman sa pagtuon niini nga leksyon, ikaw ginauman nga makaila sa hinungdan itawag sa English nga cause o resulta o sa English effect. Pinaagi sa pagtubag sa mga pangutana nga giandam. Atong magamit ang hinungdan ang resulta o epekto sa atong mga lihok o desisyon sa atong kinabuhi. Atong pagatunan karon ang una nga istorya. Ang uluhan niini si Rina nga buutan. Naglimpyo si Rina sa sala ug sa kalit nga nasagiran niya ang gitrapuhan niya nga plurera. Nabuak kini. Nahadlok siya pero gisulti niya ang tinuod sa iyang nanay. Pagkakita ni ini nga nabuak sa nabuak nga plurera. Matinud-anon bang bata si Rina? Kaya aton tubagon ang mga pangutana may tungod sa istorya. Unsa ang hinungdan sa pagkabuak sa plurera? Nasaghiran ni Rina ang plurera. Very good. Insakto ang imong tubag, Jay. Unsa ang gibati ni Rina? Paminaw nato si Ara. Yes, very good, Ara. Nahadlok siya. Bisan kita kung natay nabuhat na sala o unsa man, mahadlok gayud kita. Ngano kang nahadlok si Rina Ivy? Yes, very good. Basin kasab-an siya ni nanay. Nagtugan ba sa tinuod si Rina Christopher? Oo, nagtugan siya og tinuod. Minaw gayud kamo sa leksyon. Maayo ba ang gibuhat ni Rina mga bata? Ngano man? Yes, magtuon sa tinuod perme. Sa ikaduha nga istorya na ta mga bata, ang uluhan niini ang mga bata. Dula ang mga bata sa kilid sa dako nga balay. Gingnan sila sa tagabantay nga ayaw mo pagdula dinhi mga bata kay makabuak unya mo og gamit. Apan wala sila naminaw, nagdula gihapon sila. Ug sa dihang pak! Nilagpot ang bula sa samin nga bintana ug nabuak kini. Nangdagan ang mga bata ug nanago sila. Unsa ang hinungdan sa pagkabuak sa samin nga bintana, Ivy? Yes, nilagpot ang bola sa samin nga bintana ug nabuak kini. Unsa man ang gibuhat sa mga bata? O kinsabi, Ivan. Yes, nanagan sila. Maayo ba kaya ang gibuhat? Nga naman. Yes, unsa yung imong ikasulti, Nika? Dili. Yes, very good. Dili kay nakasulak sila. Dili maayo ang ilang gibuhat. Unsa man ka ang angay nilang buhaton? Yes, Josephine. Mangayo og pasaylo sa tag-iya sa balay. Okay, no? Nasabtan yun ninyo ang istorya. Ato pang ilhon ang posibleng mahitabo niini nga mga musunod nga hulagway. Kakita mo ani? Kinsay gusto mo kaon aning ice cream? Unsa ka ang posibleng mahitabo sa ice cream kung mabulad kini sa adlaw? Yes, very good. Malanay ang ice cream. Kamo, kung permita magtuon sa atong leksyon, unsa may mahitabo ka nato. Kung magsigi ka og tuon sa imong leksyon, mahimo kang bata nga. Yes, very good. Maalamon. Atong katunan, balikan nato ang istorya sa ang mga bata.
kay naatayin ko'y ato ding isgutan ng atong leksyon na karon about sa hinungdan o epekto. O nagdula ang mga bata sa kilid sa dako nga balay, timan o gingnan sila sa tagabantay nga ayaw mo pagdula diha kay makasala, makabuak unya kamo o gamit, pero wala sila na minaw. O nilagpot man ang bola sa bintana ay sa amin, nabuak kini ng dagan dayon sila og nanago. Okay, karon atong balikan ang istorya, o balikan naman atong istorya sa mga bata. Ato kining istorya, atong tunan ang panghitabo, ilang mga pahayag. Ang hinungdan, mao kini, gingnan sila nga dili magdula sa kilid sa dako nga balay apan wala sila mitapo. Unsa ka ang epekto o resulta niini mga bata? Yes, nilagpot ang bola sa samin nga bintana ug nabuak kini. Ang hinungdan, mga bata, mao ang tinugdan o rason sa panghitabo. Ug ang resulta, mao ang epekto sa panghitabo. O napay uban nga mga pananglitan. Okay, example, naghimo ka og dautan. Tungod kay naghimo man kag dautan, mao ka nang hinungdan. Nagyoy konsekwensya o resulta sa imong paghimo og dautan. Mao kini o gidakop o gisikop ka sa pulis. Gidakop sa pulis. Ang hinungdan o kailan mo ani nga picture? Common kay ni karon mo ni atong nabatian karon ning abot ang makatakod nga sakit nga coronavirus. Tungod pag-abot niini, unsay nahitabo, unsay resulta. Ang mga tao naggamit sa face mask, nagsuot sila ng face mask o face shield. Okay, another na sad nga example. Kinsay ganahan sa inyong mukha o candies, chocolates, o kanimong nahitabo kang koko. Nagkaon si koko og daghan nga chocolate. Unsa ka ang resulta mga bata? O epekto? Yes, very good. Nagsakit ang iyang ngipon kay nasubrahan siya sa chocolate. Karon, atong tunan, mag-independent practice na tawag. Ato pa siyang mahinumduman. Isulat ang age kung ang naay linya nga pulungan o phrase mao ang hinungdan. O isulat pod nato ang R kung mao kini ang resulta. Unang numero, naligo sa ulan si Rose, busa siya nagkasakit. Himsog ang lawas ni Ivan kay gakaon siya permi ug utan ug prutas. Ang gilinyahan, himsog ang lawas ni Ivan. Unsa man ka kini, hinungdan o resulta? Very good. Resulta ang gilinyahan nga pulungan. Kaysa ikatulo na sad kita nga hugpulong. Nadamag si Mark kay kusog iyang dagan. Ang gilinyahan nga pulungan, kusog iyang dagan. Yes, very good. Mao kini ang hinungdan. Ang kusog iyang dagan, mao ang hinungdan nganong nadamag si Mark. Very good. Pat nga pulungan. Gipudyot ni Marites ang buak nga baso, busa siya nasamad. Ang gilanyahan nga hugpulong, gipudyot ni Marites ang buak nga baso. Mao kini ang very good, hinungdan. Busa siya nasamad. Ni kalima, nakadaog si Dino sa contest kay permis siya og practice. Ang gilinyahan, nakadaog si Dino sa contest. Unsa ka kini? H para sa hinungdan o R para sa resulta? Very good. Resulta. Nakadaog si Dino kay mao ang resulta. So atong timan-an mga bata, ang blank mao ang tinugdan o rason sa panghitabo. Unsa gali ka to? A. Hinungdan or B. Resulta? Yes, very good. Ang tubag, hinungdan.
Ang blank mao naman ang epekto o bunga sa panghitabo. A. Hinungdan or B. Resulta. Unsa ang correct answer? Resulta. Mao ang epekto. Ilho nato ang resulta sa panghitabo. Tanaw na to ang unang hulagway na ay pagpamutol sa kahoy sa kabukiran. Unsa ka ang epekto ni ana sa ato dinhi sa kapatagan? Ang resulta kung na ay mga bagyo, na ay pagdahi sukeng ulan, aduna din pagdahili sa mga yuta o pagbaha. Okay, another nga example ni sad. Ang hinungdan wala nakatulog og sayo kay nagunsa siya nagdula ay pa alauna na sa kadlaw nagdula pa si Christopher. Unsa ka ang resulta niini mga bata? Yes, maulahi o naulahi siya sa klase, nagkaog-kaog na rin siya pag dagan, tanang itsura, tanaw pa siya sa iyang rilo. Kaya nga naman, kung sa itong hinungdan, dugay na tulog. Another na sad nga example mga bata, ang hinungdan, naguba ang dulaan. Unsa ka ang resulta niini? Kaya naguba man ang dulaan. Siyempre, naguol o naghilak ang tag-iya o ang bata. Tanawa iyang hitsura. Evaluasyon. Mo ni ang atong buhaton. Ilon ang hinungdan o epekto sa panghitabo sa sugilanon nga nadunggan. Naglakaw lang nga ni pauli si Nika gikan sa iyang eskwelahan ug naulanan siya nga gipauli sa balay. Maong gihilantan siya pagka gabi. Hain ini ang hinungdan nga nung gihilantan si Nika usa ka gabi? A. Naglakaw lang nga gipauli si Nika. B. Naulanan siya sa pagpauli sa ilang balay. Or letter C. Gihilantan siya pagkagabi. Ang hinungdan, very good. Naulanan siya na nipauli sa ilang balay. Ini kita sa haini ang resulta samtang ni pauli si Nika nga naulanan gikan sa eskwelahan. Letter A, naglakaw lang nga gipauli si Nika. Letter B, naulanan siya nga nipauli sa ilang balay. Or letter C, gihilantan siya pagka gabi. Ang resulta, gihilantan. Letter C, gihilantan siya pagka gabi. Nagdali si Ana paingon sa iyang room kay naulahin na siya sa iyang klase. Sa dihang natumba niya ang panit sa saging, maong nadigyas siya. Pangutana, ini ang hinungdan nga nung nadigyas si Ana. Letter A, nagdali-dali siya paingon sa iyang room. Letter B, naulahin na siya sa iyang klase. Or letter C, natumba niya ang panit sa saging. Sa kay hinungdan nga nung nadigyas si Ana sa itubag. Letter C, nadigyas siya, natumba niya ang panit sa saging. Okay, ganyan kita sa ini ang resulta sa pagkatunog ni Ana sa panit sa saging. A, nagdali-dili siya nga paingon sa iyang room. Letter B, nadigya si Ana. Or letter C, natumba niya ang panit sa saging. Ang resulta, si Tadoy usa ka buutan og kugihan nga bata. Dagko kayo og grado si Tadoy kay sige man siya og tuon sa iyang leksyon. Hain niini ang resulta sa pagsige og tuon ni Tadoy sa iyang leksyon. Letter A, si Tadoy usa ka buutan nga bata o kugihan nga bata. Letter B, dagko kayo grado si Tadoy. Or letter C, gasigi og tuon si Tadoy sa iyang leksyon. Hay nang hinungdan sa dagko nga grado ni Tadoy. A, si Tadoy usa ka buutan og kugihan nga bata. Letter B, dagko kaayo og grado si Tadoy. Or letter C, kay siga man si Tadoy og tuon sa iyang leksyon.
buhaton nga dugang o para kini sa atong assignment ha. Isulat ang hinungdan ug resulta sa mga panghitabo sa ubos. Tungod sa kusog nga bagyo maong nangadaot ang tanom sa garden. Sa hinungdan niini ug unsa pud ang resulta. Ug ang ikaduha, gasakit ang tiyan kay kusog man siya mukaon og junk food. Unsa ang hinungdan ug unsa apod ang resulta. Wa ba mga bata? Nasabtan ang leksyon. Daghang salamat sa pagpaminaw. Ayo-ayo. Bye!